I mean, nganong ni resulta man sa pagpanunggab ang giingong bato-bato pick. Mao gani no. Kay Lingaw-lingaw ra man siguro gyud na siguro day ba? Oo. Diba? Ang report ni Radyo Manabi, Radyo Mandong sa Davao City Police Office nga tingala na lang tong biktima, mga higala, kini ang istorya ay natingala pud kay na sayos buntag sa dihang gipadala tong report nga gidunggab tungod sa bato-bato pick. Grabe no. Nga lingaw-lingaw ra man siguro gyud unta na siya. Oo, Unya ni sampot ngadto sa pagpandunggab. Yes, na atoy kana ganing empleyado 24 anyos. Unya sa dihang naka-break siya sa iyang trabaho isip sa ka-merchandiser sa dakong mall dinhi sa Davao City. Gawa siya 30 minutes no nga break mga pe ingon anak namatikdan niya nga naay 28 anyos nga lalaki nga kining mao ni dunggab sa iya ha. Uy. Yati, no? Giduol lang siya Radyo Mandong, Radyo Manabi. Unya gidunggam siya galit gamit ang bladed weapon. Wala po dato na sutaon kung unsa gyud ang specific no. Nakaangkon in taon siya samad sa iyahang wala nga bahin sa abaga. Uy. So ang pagpanunggab day human na sa bato-bato pick. Human na kay mo man ning istorya. Niingon daw siya Kay mo nako samtang nagbato-bato wala. pick napil siya. Gidunggab. Ang kining biktima nagtrabaho isip po sa ka-merchandiser So, sa mall. na-adjust- Tapos ang suspect Radyo Mandong nagtrabaho po isip bagger sa laing mall. Agoy. So ang ilang connection karon ang uyab aning suspect. Wala Nakauban sa biktima sa usa ka mall. wala na ni frustrated murder ni day. Kay premeditated man. Ang nahitabo di ay daw ani, nasuko daw tong suspect magigala kay gilit kan daw Aning biktima. aning biktima ang unsay tawag gani Agtang sa uyab aning suspect. Ito di. man sila sa nagbato-bato pick lagi daw. so ma-establisar na. So Nga nagsabot siguro naay sila. motibo kining suspect nga pagpanimalos ngadtos biktima kay ang uyab aning suspect giliktan man pod aning biktima sa agtang. Dawat siyag bahad Radyo Mandong quote unquote. Unsa ka kusog pod ka no? At nganti ka sa inyong trabahuan, Tanawa? istoryahon ti ka. Wala gyud ay. Frustrated gyud ay. Buhi pa ang biktima. Kaluyan Radyo Mandong nga nadala dayon sa ospital, Wala nisibat gyud. pa ning suspect. Frustrated murder gyud ay. Nisibat ang suspect unya kaganinang sayo sa buntag ni surrender sa kapulisan. Kagahapon man ni nahitabo. Paitan ni no? Magkadukit ka sa korte ba nga tungod lang sa bato-bato pick no? Ana gani sila Radyo Manabi mga reaction Asa gani may- Radyo Manabi. Ngano naka-frustrated murder man ka, Brad? Kuan man god Brad ba nakadunggab ko. Ngano nga dunggaban man nimo bato-bato pick? Oh,